Hello guys, good evening. So nalipay na pud tanong nga makatuon na pud tas pulong sa Ginoo. And tonight, usa ka dako nga pribileyo again to share with you something from the Bible. So nindot kay ni ang atong memory version guys nga makita sa Matthew 6:34. Nag-ingon dinhi, busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na po ni ang suliran sa matag adlaw. So nindota kay no. As we all know that we really don't know our future. So wa kita nakabalo niya. But you know what? Kini nga pagtulon-an kanato karon maghahatag nato paglaom nga focus ta karon. Kung unsa man ang atong ginasagubang karon. Naglisod man ta, but kini nga pagtuon nato karon maghahatag ni nato paglaom nga mo alagad lang kita sa Dios kay siya ray makatabang kanato. Atong hinumduman, ang una nga punto nga atong makuha nini is kini siya. Ang pagkabalaka usa ka bug-at nga karga. Kung magbalaka na gani kag sugod sa imong kagulugan, meaning to say, nagpasan ka og usa ka bug-at nga karga. So may buot pasabot niini. Ang pagkabalaka moy usa ka bug-at nga karga nga atong ginadala sa atong mga abaga. Kini sama sa usa ka bato nga nagpabug-at sa atong mga kasing-kasing nga nagpugong kanato sa pagtan-aw sa mga panalangin nga anaa kanato. So mao bitaw na no, mga kaigsunan nga as we can see it sa mga post sa Facebook nga ang uban tungod sa dili na nila makaya ang kabug-at sa karga nga ilang ginapasan, mag-suicide na lang sila. Why? Because to them, wala na laing outlet o wala na laing kanang pamaagi nga magaanan ang ilang nga karga. Atong hinumduman nga ang pagkabalaka maoy usa ka matang sa pagkawalay pagtuo. We have to remember that God can provide everything that we need. Ang ato lang buhaton is kinahanglan aduna tay pagtuo sa Ginoo. Pero magsugod na gani tag pagkabalaka, mawala ta sa focus, ma-underestimate nato ang gahom sa Ginoo unya ato hinumduman tungod kay kini nagpakita nga kita nagsalig sa atong kaugalingong kusog imbis sa gahom sa Ginoo. Mao na usahay tawhanon na magud no? Sa diha nga mabugatan nata sa atong mga dala. Malimot na din ta sa Ginoo. Ang ato ganing connection sa Ginoo maputol, mo na nga mapuno ta sa pagkabalaka sa atong kaugalingon. Pero kung relax ra gani ta, nagtuo ta sa Ginoo, tanan atong mga kabalaka atong gitugyan nadto kaniya, kalinaw sa imong kaugalingon ang imong mabatna. Ninduta no. Ang ikaduha, atong hinumduman nga ang Dios nag-atiman kanato. Yes, nag-atiman gid siya kanato. Ang Dios nagsaad nga mag-atiman siya kanato. Siya ang atong amahan sa langit. Ug siya nag-atiman sa mga langgam sa kahanginan ug sa mga bulak o sa mga sagbot sa kapatagan. Iya maganing gipakaon ang mga langgam sa kahanginan nga wala na sila nagtrabaho. Ang mga bulak, ang mga sagbot sa kapatagan, iya mangani nang gipatubo. Much more pagkaha kita nga gihimo gid ta sa dagway sa Ginoo. No, labaw gid ta sa tanan nga mga binuhat sa Dios. Unsa pa kaha ang atong mga kabalaga? Mawala ra na siya. Na naman kay ang Dios nag-atiman kanato. Ang ato itugyan ra ginato na tanan ngadto kaniya. Ang Dios adunay gahom ug ugma nga labaw pa sa atong mahanduraw. Tungod sa atong pagkatawhanon, dili nato matugkad ang mga butang nga gi-allow sa Ginoo sa atong kaugalingon nga mahitabo, no? Tungod sa atong pagkatawhanon. Mao bitaw na nga siya naghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Ug siya dili gayud mobiya kanato. Mao nay saad sa Ginoo. Atong hinumduman that God without man is still God, but man without God is nothing. Ikatulog ang katapusan is ang pagkinabuhi usa ka adlaw-adlaw nga proseso. It's a process. Why? Because sa matag adlaw gani kon imong ginatugyan ang imong kabalaka ngadto sa Dios, adlaw-adlaw magatubo ka diha sa presensya sa Ginoo. The more nga muduol ka sa Dios, the more pod nga mo suod ang imong relasyon kaniya og nagsaad siya that every time nga mangayo kanya pinaagi sa pag-ampo atong tuohan nga ato kini siyang madawat. Ang Matthew 6:34 nag-ingon, nagtudlo kanato nga magkinabuhi sa matag adlaw. Ayaw pag-usik sa imong enerhiya sa pagkabalaka sa umaabot mo na nga
Kana bitang daghang kita gipanghuna-una no maluyat ta kay nga naman ang energy nga naa sa atong lawas naluya pud nawala tungod sa atong stress sa atong pagkabalaka. Ang matag adlaw adunay iyang kaugalingon nga mga hagit ug mga oportunidad. Ang atong buluhaton mao ang pagsalig sa Dios sa matag adlaw ug pagbuhat sa atong labing maayo nga pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Kabubuton gid sa Dios ang matuman. Kung naa man kay pangayo sa Dios karon nga wala pa natubag, well and good nga naman because ang Dios adunay plano alang kanimo. Nakita niya ang imong ugma nga dunay appropriate time nga kanang imong gipangayo ihatag niya nimo in God's perfect timing. Ang pagkabalaka sa umaabot dili makatabang ka nato sa pagsulbad sa problema karon. Ayon na to na natong ugma karon lang. Kung naagay ginabugatan kasi mong kinabuhi karon, huna-huna nga karon. Why? Because tomorrow iyan na sa Ginoo. Ang pagsalig sa Dios mo lamang ang tinuod nga solusyon. Wow, ninduta no? If you have that faith, that strong faith, even if your faith is as small as the mustard seed, okay na kaya na siya. Ano man, kaya ang gamay nga liso sa mustasa, pagtubo niya, mahimo siyang dako kay nga kahoy. The Bible says that if you have that kind of faith, even that small faith, you can move mountains. You can say to that mountain, flee unto the sea. Nya, ang ganang bukid mo ato na dito. But it's not literal, you know? It's symbolical that whatever things you have in your life, unsa man na siya kadako nga problema, for as long as you have that faith in God, mawagtang gina siya nga buntod sa mga problema sa imong kinabuhi. So mo na nga ang Matthew 6:34, nagsulti ka nato nga dili na ta mabalakas atong ugma. Ato na itugyan ngadto sa Ginoo. Okay, wa man tay control sa atong ugma, but what we all know is today. I hope guys nga naamoy nakuha nini. So if you are new to my YouTube channel and if you happen to see my Facebook, please don't forget to like and follow, subscribe as well as my YouTube channel, and so that makasustainer gyapon tas ato ang pagministeryo dinhi sa ato ang media platform. So thank you so much once again for watching and God bless to all.